Human mabati sa mga sakop sa labawng hukmanan si Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagpangagot sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, Tanawa, nakita ko ang langit nga naabli, ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios. apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya giguyod nila siya ngadto sa gawas sa syudad ug gibato ug gibutang sa mga saksi ang ilang mga kupo sa tiilan sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya. Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Unya miluhod siya ug mituaw. Ginoo, ayaw sila pagkasad-a sa ilang gibuhat. Tapos niya isulti kini, namatay siya. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban.